Mayang hapon ninyong tanan na nanguha ko og ganas sa mga isudan o panihapon. Maadyo na lang ni isudan sa mga tiguang. Ngaw, nanguha ko bahang gipili ag kanang may mga naiudlok na limpyo kay indog katong naadjay uwag man ang gipili og panguha. Lamian na po niya og mani isudan ay gisahon lang na ang sibuyas o bawang o butangan o tuyo kalami na anak di na takapalit sudan mahal ka po dun sudan mo na nga nang kugiin taon ni o panguha o dahon sa kamuti para makatipid puro tipid na lang tayo ngayon kay lisod ng panahon karon manguha o dahon o kamuti para isudan sa mga tiguang. Kalami na anis masustansya ang kamudahon sa kamuti, vitamin E, vitamin B, tanan siguro nga vitamin ni adin ni gawa sa C. O C kay vitamin C di mabantay mo ko adin ni vitamin C. Mao ni nga kugi ag tiguang ang inyong lingkod maong nga nangagid mi o dahon sa kamuti aron na makasudan ni abilin jud karong panahon na ug tamang tipid grabe jud ang panahon karon pag-as na ang mga palaliton mga kanang isda sudan asin tanan bukas mana nga magkunting tipid kunting tipid lami ang view diri sa taas mo kini tamnanan sa mga anak lami ang view diri sa kuan diri sa taas picturean nimo lami ang view lami no namo lami ang view ug mahapon nawa daghang kag makita nga mga lami ug mahapon di ay kay mo wa na mag-iinit sa adlaw mauna o tanawa di ba lami ang view basta langit tanawa ninyo mga guys ang bungtod ha kini ra bang dapita guys kini among juta din yung dapita nara ba ni gold sa una mag-ayag man midana among ahugasan ag juta anja among ibiling nami makuha nga powder pero karon amot lang ka ang naa pa ba kay sa una sa buhi ko among amahan amuha mi nagdamgo man among amahan nga makuha kuno namo ang gold nga dako ug ilang abayloan og dugo kuno sa tawo man ang among giundangan diara sa lamok po dita among iro dagang lamok ta si uli na tata buutan kaayo uli na ta ha uli kanay dagang lamok among iro karon nga wa na nang hukti pero amo na nang huktan kay naa na o dansa na o dinansa nga kuan na mga iro nila yung kitan ilang adak po ilang patjon uli na mi ang giingnan nga uli na tan dagko na baka tilapia din eh mo ni po yung pispa na sagbot naman kay daghan nag kakahod dyan pero naa si tubig pero dagko na ba po agsud ani tilapia ag among gisuod